matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Petsa 9, ni buwan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa to Station Manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Mayor Xiao gikalipay ang pagduaw ni Congressman Rinsa sa inaugural session. Mga establishmento sa Iligan gimanduan pagahin og halal lane. Re-roofing project sa water system og fish landing sa Barangay Tambakan natapos na. Sa kauluhan, NBI Chief gihagit si alias Tutoy nga panganlan ang sumalapay personel nga may kalabutan sa pagkawala sa mga sabongero. DSWD gipakusgan pa ang pagpangandam subay sa pasidaan sa Fibox alang sa Bulkang Taal. Vice President Sara gibatikos ang pagpakikdabayong sa gobyernos Pilipinas sa ICC kalabot sa kaso siyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa gawas Amerika gipasirado ang USAID aron mahiusa sa US State Department. Balita sa kinabuhing Kristohanon, US gibawi ang sanctions nga gipatuman niini sa Syria. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahayag ni Iligan City Mayor Frederick Xiao ang iyang kalipay sa pagbisita ni Iligan Lone District Congressman Celso Regencia sa inaugural session sa 19th Council kagahapon adlaw. Malaumon ang mayor nga unang lakang kini aron magkauli sa maayong kabubuton ang managlahing partido og tagsa-tagsa ka mga supporters. Malaumon si Mayor Xiao nga masundan pa ang panagkita o panaghisgot sa paghatod og dekalidad nga serbisyo sa mga Iliganon. Mainumduman nga sa proklamasyon sa pagdaog ni Mayor Xiao o Vice Mayor Ernest Oy, mihangyo si Mayor Xiao sa Vice Mayor nga mamahimong tulay ngadto kang Congressman Rinsa aron mapasiguli ang mayor og ang kongresista. Mapasalamaton ang mayor ngadto kang Congressman Rinsa o kang Vice Mayor Oy sa ilaang gipakitang statesmanship. Gibutyag ni Mayor Xiao nga bukas kanunay ang iya ang pultahan alang sa duha ka leader. Samtang sa Facebook page ni Vice Mayor Oy, gipahayag nini ang angay lamang kini sa kaayuhan ning syudad sa Iligan. Gipanguluhan sa Department of Trade and Industry Lano del Norte ang pagpasabot sa mga business establishment bahin sa City Ordinance number 24-7458 o ang Comprehensive Halal Ordinance sa Iligan. Gitumbok sa ordinansa ang pagpatuman sa halal lane sa mga establishmento aron malahi ang mga certified halal products ngadto sa non-halal products. Ang halal lane usa ka area sa grocery store alang lamang sa mga halal nga produkto aron malikayan nga makontaminar
ang produkto sa non-halal products. Kinahanglan usab nga adunay kaugalingon nga mga gamit alang sa halal nga produkto sama sa cart, sa basket, sa weighing scales og uban pang tools. Lahi usab ang counter diin magbayad ang mga konsumante kini aron nga maprotektahan ang mga halal products ingon man respeto sa relihiyosong tulumanon sa mga Muslim sa Iligan. Ang ordinansa ipatuman sa mga public markets, supermarkets, grocery stores, meat shops o uban pang mga stores nga sulod sa mga malls o mga nagbaligya og halal food sama sa process, luto o hilaw nga mga produkto. Giklaro usab ni Attorney Muhammad Salman na Ibrahim sa City Legal Office nga gidili ang pagbutang og halal sa usa ka produkto kung wala kini certification. Sumala pa sa DTI nga sa Region 10 aduna pa lamay tulo ka mga establishmento nga nagpatuman ini din usana ang Robinsons Iligan Supermarket nga aduna nay halal len. Gihimo ang pag-turnover og blessing sa 1.2 million pesos nga re-roofing project sa open space og 750,000 pesos nga water system project sa Fish Landing sa Barangay Tambakan ning Dakbayan Siligan. Mitambong sa kalihukan ang bagong committee chairperson sa Economic Enterprise Councilor Bernard Pacanya, Agnes Clerigo Maingat, Economic Enterprise Development and Management Office kun IDMO, Head Ritzy Rubio, focal person sa IDMO og ang mga brokers og retailers sa Fish Landing. Sumala pa sa sumala pa ni Konsyal Pacanya, samtang siya pa ang magdala sa komitiba. Plano niyang usbon ang mga pamaagi sa Fish Landing o uban pang economic enterprise sa syudad aron mabalik sa katawhan ang nakolekta pinaagi sa mga proyekto o mapalambo ang mga operasyon ini. Dugang pa ni Agnes Maingat, IDMO Chief, nga ilaang gilauman ang suporta sa konsyal sa pagpasar og mga resolusyon og budget alang sa kalambuan sa mga economic enterprise ning syudad sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, gihagit ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago si alias Tutoy nga panganlan ang personel sa ahinsya nga sumalapay may kalabutan sa pagkawala sa mga sabungero. Una nang gibulgar sa kontrobersyal nga whistleblower ang sumalapay pagkalambigit sa pipila ka mga personel sa NBI sa isyo sa missing nga sabungero kauban ang mga pulis o pipila ka mga dagkong personalidad. Gipamugos ni Director Santiago nga dili makasugod sa kaso kung walay mga partikular nga mga pangalan. Kung magdumili sumala pa niya si alias Tutoy nga magbulgar sa mga pangalan, siguro gayud nga dili kini maimbestigahan og tanan nga mga personel sa NBI ang pagailhon isip mga suspek sa nasong krimen. Una na nga nagpadayag ang NBI sa kaandam nga mutabang sa pagpaygayon og investigasyon nga gidumalahan sa Philippine National Police o sa Department of Justice. Sumala pa kang Santiago, andam usab ang ahinsya nga magpahigayon og forensic procedure sama sa DNA testing, lie detector test og uban pang proseso aron makatabang sa pagtumbok sa mga responsable nga maoy nagpaluyo sa mga gibulgar ni alias Tutoy. Una na usab nga giangkon ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III nga nasa kustodiya na sa kapulisan ang kontrobersyal nga whistleblower, sugod pa niatong siya pa ang hipi sa Criminal Investigation and Detection Group. Loyo sa may grabing aktibidad sa Bulkang Taal, gisiguro sa Department of Social Welfare and Development DSWD nga andam ang Field Office Calabarzon ini nga maghatag sa gikinahanglang tabang kun ugaling adunay katalagman. Sumala pa kang Assistant Secretary Irene Dumlao sa DSWD Disaster Response Management Group, aktibong gimonitor sa mga disaster response teams sa Central Office o Field Office sa Calabarzon ang sitwasyon sa
pagpakigtambayayong sa mga tukmang local government units uban ang ahensya sa kagamahanan. Sumala pa niya nga unang tubag kini sa ahensya sa nahimong pasidaan sa PHIVOLCS alang sa Bulkang Taal. Sumala pa sa PHIVOLCS nga mahimong mubusikad ang Taal tungod sa pagtaas sa real-time seismic energy measurement og ubos usab ang level sa sulfur dioxide emission sa bulkan sugod pa niadtong Hunyo. Sa DSWD Calabarzon pa lamang aduna nay 207,408 ka mga kahon sa family food packs o 13,178 ka non-food items nga naka-preposition na sa lain-laing storage facilities. Dugang panidumlaw, naka-standby na usab o ready nang i-deploy unsa mang orasa ang mga sakop sa Disaster Response Management Bureau sa Quick Response Team kauban ang mga kagamitang pang-emergency kung gikinahanglan. Nagpahimang na usab si Dunlaw sa mga residente nga haduol sa Taal Lake nga magpabiling alerto o mamahimong magpaniid sa posibleng pagbusikad o makig-coordinate sa ilang mga lokal nga kagamanan aron masiguro ang ilang kaluwasan. Gibatikos ni Vice President Sara Duterte ang desisyon sa gobyerno sa Pilipinas nga makigtambayayong sa International Criminal Court kalabot sa kaso sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kang Vice President Sara nga kasamtangang anaa sa The Hague, Netherlands aron bisitahon ang kanhi presidente sa iyang detention facility sa ICC nga dapat iprioridad sa kagamahanan ang kayuhan sa mga Pilipinong naipit sa Israel ug Iran. Makaguol usab sumala pa niya nga masayran nga gamiton sa kagamahanan ang pondo sa bayan alang sa mga testigo batok sa iyang amahan. Luyo nga gamiton unta ang kwarta aron hatagan o kaayuhan ang tabangan ang mga kababayang Pilipino nga naipit sa kagubot sa Israel ug Iran. Subling nagpadungog-dungog usab ang Vice Presidente sa gobyerno nga pulos sa politika lamang o pagpangdaot ang prioridad og dili ang katawhang Pilipino. Apan una nang gipatinaw sa Malacañang nga ang pagtabang sa kagamhanan sa mga testigo batok sa kaso sa kanhi presidente ngadto sa ICC ang dili direktang pagpakigtambayayong sa International Tribunal kundi kini sumala pa sa Malacañang pagtabang sa susamang mga Pilipino. O karon sa balita sa gawas sa nasod, sirado na ang opisina sa operasyon sa United States Agency for International Development kaniadtong niaging semana apan ang ubang mga responsibilidad niini giusa sa US State Department. Katuyuan sa nasong reorganisasyon mao ang pagtangtang sa mga responsibilidad sa organisasyon nga dili haom sa foreign policy sa Trump administration. Sa kasamtangan, giobserbahan pa ang naasoing epekto sa reorganization plan nga gibuhat sa Trump administration. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo sa Amerika nga gitinguha nini ang pagpatuman og easing of sanctions ngadto sa nasod sa Syria. Kini gipamahayag human nga malampusong nagpulong si US President Donald Trump og Syrian President Ahmed al-Shara apan adunay mga sanctions nga ipadayon og tuman kasamtangang giobserbahan sa Amerika ang kalihukan sa politika sulod sa Syria. Gikataho nga economic sanction ang kasamtangang gipanaog sa Amerika apan dako gihapon og pag-igmat ang magibuhat sa Amerika aron nga dili na mabalik pa ang presensya sa mga teroristang grupo sa Syria nga nakaapekto sa libuan ka mga Kristohanon. Gilauman gihapon nga nagpabilin kon mga gilauman gihapon sa mga nahibiling Kristohanon sa nasod nga mahatagan sila o pagtagad sa bag-ong isulat nga konstitusyon sa naasoing nasod.
O karon sa pagpanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Batanes, Babuyan Islands, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Mainland Cagayan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Antique, Aklan, o ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Mimaropa, o ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, ilabi na sa mga dapit sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 27 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:33 o mosapon niya sa alas 5:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.